Santiago, Kapitulo 2. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing og mahalong biste nga motambong sa inyong pagsimba og motambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang mahalog biste, unya moingon kamo kaniya, dire ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan moingon kamo sa kabus, tindog diha, o lingkod dire sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tao, og sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabus ni ining kalibutana, aron mahimong dato sa pagtuo, og aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus. Kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo og nagdala kaninyo sa mga hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon, higugmaa ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. husto ang inyong gibuhat. Apan kung inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo og ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod, nakalapas sa tanan. Kay siya nga nag-ingon, Ayaw panapaw, nag-ingon usab, ayaw pagpatay, busa bisan og wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kung kamo mopatay. Pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga hukman sa balaod nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy inighukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy mo patigbabaw gayod kaysa pagsilot.